Nanawagan karon ang Solid Block 11 or ang SB11 Minority Block sa Senado nga mag-resign na si Senate President Alan Peter Cayetano sa iyang pwesto. Sa joint statement sa SB11, paglapas matod pa ang pagpostpone sa sesyon sa Senado, hinungdan nga angay lang nga mag-resign si Cayetano. Matod pa ni Senador Erwin Tulfo nga klarong pag-abandona sa responsibilidad, pagpabaya sa katungdanan ug pagpadaplin sa rules sa institusyon ang gilapas ni SP Cayetano sa subling pag-boycott sa sesyon. Ato minaw na mamahayag ni Senador Erwin Tulfo. Senate President Alan Peter Cayetano should resign as he has shown that he cannot function as the leader of the Senate anymore. Samtang gihagit sab ni Senador Raffy Tulfo si Senador or Senate President Alan Peter Cayetano nga magpakita sa sesyon sa Senado karong adlaw Hunyo 3 o gitubag sab kini ni SP Cayetano. Ato paminaw pamahayag ni SP Cayetano. Yung hamon mo, magpakita ako kung hindi tiduwa. Para po rin sinabi ang bawat senator, ikaw, maging independent ka o hindi duwag ka. You know, this is not a radio or TV program. This is not entertainment. This is the Senate of the Philippines. So we have to be more professional. Samtang ito bagsab sa Senate President ang pag-alma sa iyahang gisulting mas maayo nga magbaton og hilom nga Senado. Dinaalang kang Senador Risa Hontiveros, kinahanglang mahimong tingog sa katauhan ang Senado. Atong subling maminawon ang mamahayag ni sa Senate President Cayetano. A nation divided will fall, but a nation na mas malaki pa yung ninanakaw kaso sa ginagamit sa tao will also not rise, di ba? So an independent Senate will be at your service. Pero ang Senate na hawak sa liig ng Malacanang at ang Senado na takipan, ang mangyayari po niyan mas maganda o singbigat lang ko yung tahimik or quiet or silent na Senate.